morning guys, welcome back to my channel. Shoutout sa mga kaibigan ng Bisaya din ha. Ug ang atong topic karong buntaga sa atong vlog is Laom nga Bisaya Challenge. Ang atong tanawon, let us see kung ang atong mga millennials bitaw kanang gitawag nila mga millennials karon kung naa ba sila nasabtan niining mga Bisaya words nga atong ipakita sa ilaha. Tanawon na to kung kini nga mga Bisaya words unsa ba ang ilang nasabtan niini. So tara, atong tanawon. Karon dinhi sa Barangay FM 103.5 ang among sister station sa Super Radio Davao. Ug atong buhaton karon ang atong challenge nga Laom nga Bisaya Challenge. Ato makauban si Papa Ken. Hi guys. Ang DJ na masarap Papa Ken at si Tita Beauty. Ato makauban karon guys. So atong i-check kay una to kung unsa ang ilang nasabtan nini, isa-isa sila. Kini atong ihatag kay Papa Ken. Ayog tanawa sa likod kay nasa likod ang pasabot. So unsay imong nasabtan ana nga Bisaya words? Pangindahay. Noun pa jud ni siya no? Oh, noun na siya. Pangindahay. Mamaligya. Pangindahay oh. Pangindahay. Oh. Baligya. Noun man siya kay baligya kay kung mamaligya verb man na. Noun. Baligya. Ikaw pangindahay. Pangindahay. Kanang nanginda. Mas doon man ako kay ang rhymes ako manindahay oh. Pangindahay. Or nanimbalay. Or nanimbalay. Unsa pa? Nanimbal or nanilingan. Kanang ang iyang pasabot kay kanang murag kanang bitong looking for something. Looking for some nangita. Kapit na. Nangitaay. Basta na eh. Pangindahay man. Tanaw sa likod ang masayon niya nga meaning. So ang pangindahay is pamasin. Pamasin. Na siya Laom nga Bisaya sa pangindahay. So kay Tita Beauty, ang atong ipakita mga sir, mga ma'am sa atong vlogs kay Tita Beauty is the word nara. The word pansayan. Pansayan? Yes. Nasa yun na kena, kabalok ka na. Masa na siya? Kasi mong nasabdan ana nga word Tita Beauty. Pansinon. Lugar, nasa balay. Nasa balay. Oh, lugar, nasa balay. Palda. Lugar? Ang pansayan, Lugar. Lami na sa isubak sa palabok. Pasayan. Pasayan man to. Pasayan. Pansayan. Lugar kung asa ka mag-Bangladesh. Ay! Kasilias! Oh, pansayan is simply comfort room or restroom. So salamat kayo sa pag-participate guys. Si Papa Ken Davao. Si Papa Ken o si Tita Beauty. Salamat kayo. Thank you. Okay. Eh nato makauban karon of course, Papa Vince Davao, palakpak, Papa Vince Davao o si Gwen, ang ganda. Lima siya. Bagurulo ni Orange. So welcome sa atong Laom nga Bisaya Challenge. Unahon nato si Papa Vince Davao. Unsa imong nasabtan ani nga word? Okay. The word nagduhiraw. Unsa na siya? Hiraw. Wala ka balon na pero para kuan lang, wala ka balon pero feeling nako nagduhiraw. Nagduhiraw murag nagduhaw. Kanang bugat kaayo nga pagbati. Bugat kaayo nga gibati. Amo na ipagduhiraw. Diba? Okay. Clue niya mo. Clue pud na yan ano. Asa to? Something nga bugat kay iyang gibati ba? Nagduhiraw. Nakakuan. Nadismaya? Isa pa, mas makuha na siya, mas anang mabaw-mabaw pa na siya, mas lawom pa jud ang gibati kaayo. Naguol kaayo. So hap ka nang hapit na bitaw malit, hapit na mabuang tungod sa kaguol. Mo ni Wen ganda. Ang word nga padayugdog. Ano man ka tanday? Unsa na? It's Laom nga Bisaya word nga usually ginagamit lang sa Cebu o dili kayo ginagamit dinhi sa Dakbayan sa Davao. Unsa imong masabdan na nga word kanang padayugdog? Uyog-uyog. Yeah, ginahagi uyog-uyog. Sana all uyogon. Uyog-uyog. Oh. Padayugdog is ang clue niya is kanang naglakaw. Padayugdog. Palakaw siya. Clue na siya.
Naa siya adtuon. Kana. Sirit. Verb na siya, verb, action word. Kabalo na ako. Kimbot. Oh, kabalo ko. Kung man, Papa Vince Davao. Padulong. Padulong or going straight forward. That is padayugdog. So, nanata sa mga clue. So, nakabalo na mo sa padayugdog. So, dirita. Okay, para kay Papa Vince Davao, Lansis. It's a noun. Lansis. It's a noun. Clue. It's kanang pagtugag tinuod. Sayo na kayong clue. Pagtugag. Oh, ang noun na is another Bisaya sa namakak is nanlimbong. Nanlimbong. Turo mas dati masabtan. Ilad. Ah, Nangilad. ilad. So, Lansis is ilad. Pagpangilad. Oh, pagpangilad. Okay, Gwen. Ang word is kauhaag usa. It's a number. It's a number. Kauhaag usa. It's a number kung maghihap ka. Nasa 20. Clue, nasa 20. Kauhaag usa. 21. Because 21 is 21 is not Bisaya, it's Spanish. Wala na kayo siya ginagamit kami. Usually madunggan nimo siya sa drama or sa simbahan. Ang tanaman. Tanaman. Ha? Pamnanan. Doon na. Hapit na. Garden. Garden nasa likod. Garden, wala ko. Para kay Papa Vince Davao, duha ka buok. It refers to naani sa part sa atong sa adlaw. Banag-banag ug kilom-kilom. Kini kilom-kilom kakabalo juga na Unsa na siya? Nakadungog pa ka. Kadungog pa ka ng kilom-kilom. Kano po na kilom-kilom. Oo. Kay kuan magid ko sa amo sa probinsya. Gamit kini. No kilom-kilom mabagit ngit ng hapon. Kanang nag-ilog ang kagabion o Oo, gabi. sige. Ang banag-banag, mura siya something hayag, banag hayag, sa murag buntag. kanang pag-alasing ko basta kanang mo pag Sunrise na siya. banag-banag ug kuan. Okay, Daybreak ang banag-banag. Sa tanan mo pa ni akong mas madungog. Napa man yung banag-banag ug kuan karon kilom-kilom. Okay, so last na word is namyos. It refers to flowers. Flower. Namyos. Namyos. Clue. Kanang basta it refers to bulak nga sa panahon nga mo kuan na siya. Maglalaya na. Mo bloom na siya. Naman ako malaya. Dili pa. Laos man to na Laos. Hello. The opposite of na Laos. Namukad-kad. No, yes, kanang libukad na siya. Tumuo na siya ang namyos. Pero salamat sa pag-guest vlog ni Sir Arnold Vlog. Dagaming na po yung answer. Thank you. Taga na taon an, unsa man tong kuan be? Kanino? So mga sir, mga ma'am, mo to ang atong vlog karong adlaw kundi nato na suta nga gamay na lang no sa mga word nga na ma-recognize sa atong mga millennials ang mga lalong nga mga Bisaya kay kini man god usually ginagamit kani adto but karon sa mga kabatanunan napa man ilang madungog pero dili na usually nila ginagamit kay kung mogamit kani mo OA paminahon but it's good to know nga nagyapon sila na recognize. So if you have some comment yang ako. If you have comment, please comment down below and please don't forget to click the button subscribe the channel at click mo na rin yung notification bell nato para mahimo kang updated sa dugang pa nato ng mga video i-post na to sa atong channel. Thank you.